Nakasinati og pagbaha ang ubay-ubay nga mga dapit sa lalawigan sa Sugbo tungod sa way puas nga pag-uwan. Mitataw ang pag-asa nga mugna kini sa shearline. Siluan meron din sa report. Nasinati ang paghuot sa dagan sa trapiko sa Maximo Patalinghog Jr. Avenue sukad kaganihang buntag, ilabi na habig sa usa ka industrial park human gisanapan sa baha ang dapit. Gani usa ka traffic enforcer ang tuyong ni Ubo gayud sa baha aron magiyahan ang mga nagmaneho sa ilang sakyanan ug malikay sa maslaw nga bahin. May mga dapit usab sa Aviation Road ang nakasinati og pagbaha. Susamang Kalbaryo usab ang nasinati sa mga motoristang niagi sa mahayahay bangkal kaganihang buntag. Ang ubang motorcycle rider nagduha-duha paglabang sa gibahaang karsada ug naniid una sa giladmon sa tubig. Matod sa mga residente, taod-taod na ang problema sa ilang lugar nga bahaon matag higayon nga mubunok ang uwan ug nang hinaot sila nga unta masolusyonan na kini. Samtang sa Tigkahon Bangkal, may mga kawani sa barangay ang gitahasan sa pagpasuyop sa tubig baha gamit ang water pump. Gawas sa Lapu-Lapu City, ubay-ubay usab nga mga dapit sa lalawigan sa Sugbo ang nakasinati og pagbaha. Base sa automatic weather station sa Pag-asa, natala ang labing daghang pag-uwan sa Danau City nga niabot sa 92.5 mm o 462,500 ka mga baril sa tubig matag square kilometer. Gisundan kini sa lungsod sa Asturias ug sa Bugos City nga parehong nakatala og 79.5 mm kon 397,500 ka mga baril sa tubig matag square kilometer. Ikatulo ang Tuburan nga nitala og 71.5 mm ug ang Toledo City nga nakatala og 60.0 mm. Samtang sa Pag-asa Mactan niabot sa 59.2 mm kun 296,000 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang gidaghanon sa nabubuo nga uwan sulod sa 24 oras. Matod sa Pag-asa, walay bagyo o low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ang nasinati karong pag-uwan, epekto sa shearline. Shearline is the convergence panagtagpo ng bugnaw na hangin gikan sa amihan og init na hangin gikan sa silangan dagat Pasipiko. So pag nagtagpo na, makamugna ka na mga kusog na mga pag-uwan. So still today, tonight, expected pa nato ang kusog na mga pag-uwan diri sa most parts of Visayas tungod kini sa shearline. Alas 11 pa lang kagabi, nagpagawas na og 24-hour rainfall forecast ang Pag-asa nga nagpahibaw nga nalakip ang tibok lalawigan sa Sugbo sa heavy yellow rainfall warning. Pagka alas 6 ganihang buntag, nalakip na ang dakong bahin sa lalawigan sa Sugbo sa mga dapit nga gipaubos sa orange heavy rainfall warning. Ug kaganihang alas 11 sa udto, gilakip na ang tibok northern ug central Cebu sa red heavy rainfall warning. Yellow, in terms of 3-hourly, posible ang baha og landslides. Pag orange, hulga na, threatening na ang baha og landslides. Pag red naman, expected na ang baha og landslides. So, diri pa lang sa yellow, so critical na kini mga prone areas. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.